Nunot sa nahitabong pag-ulbo sa usa ka pahimuan ug pabuto sa Purok Judas Belt, Barangay Babag, Lapu-Lapu City, Disyembre 11 sa miaging tuig, diin walo ang nakalas ug duha ang naangol. Mas gihigpitan pa sa mga otoridad ang monitoring sa parehong manufacturers ug retailers sa mga firecrackers ug pyrotechnics. Ani ang report. Kagahapon lang sa hapon, naaprubahan sa Regional Civil Security Unit ang application sa 45 ka mga stalls nga nalakip sa unang batch nga mikuha og permit. Busa si Rosa Berami, usa sa mga retailers, puliki pa sa pagpahimutang sa mga display sa pabuto kaganihang buntag. Matod ni Rosa, mas gihigpitan pa ang mga lagda nga gipatuman karong tuiga. Gawa sa pagbutang og baril nga may tubig sa matag stall og fire extinguisher usab, gilakip na usab ang pagpaputo sa mga pabilo nga delikadong mudakop og kayo kung maigo og mga linabay nga sigarilyo. Dayon kaning mga ginagmay ma'am is ikuan gid siya sa cellophane para mangyang pabilo ba dili magkuan ba sa kuan. Dayon kanang kinahanglan gyud nga magbantay sarado gyud sa mga mangagi ma'am basta mga mopasbay din sa karsada in case maghugog upos ba ma'am. Ganiha, naabdan usab sa RTV Balitang Bisdak kining tulo ka mga sakop sa clearing team nga misusi sa mga dokumento sa matag stall sa pabuto. Matod ni Reynaldo Berami, sakop sa clearing team, nga gitahasan silang labaw pagsusi sa mga permit sa matag firecracker stall. Dahil ka na mag-checking lang. Oh, kami lang mag-checking na kay dili na pud na mato sa taga-fire o taga kuan nga mag-checking pa sila kay sila may nagpirma ang amo lang kung namamatuod ba nagkuha sa permit yun. Sa phone interview, gipasabot ni retired Police Colonel Noli Cernio, pangu sa clearing team, nga bisan pa man kung wa sila mahasakop sa task force nga gitahasan pag-inspect sa mga firecracker stalls sama sa BFP, PNP, barangay ug LGU, mihimo sila og linahing inspeksyon kay gawa sa pagsusi sa mga dokumento, susihon usab nilang nahasubay ba sa insaktong distansya nga 1.5 meters ang gilayon sa stall gikan sa karsada. Everyday magunda si ang clearing na adiha, pag-monitor sa mga gitukod ng mga tindahan. Tapos kanina, na-instruction ko nga magkuha na sila sa ilang mga permit. Sa bikas bahin, gibutyag usab sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, nga kabahin sa ilang monitoring ang pagsiguro nga wa gilakip og baligya ang mga gidiling pabuto sama sa Super Lolo o Goodbye Philippines. Namo iba na nga do wala gi-display pero nay patago nga ilang gi-manufacture. Manay Intel works gyapon nga unsa na to pag monitor kung makapalit ba ta o say magali sa online lang makapalit na kadto mga dagko gyud kayo. Samtang karong adlaw usab, naaprubahan sa RCSU ang permit sa ikaduhang batch sa mga retailers. Sa kinatibukan, 82 na ka mga stall sa firecrackers ug pyrotechnics sa Lapu-Lapu City ang nakakuha og permit. Matag karon og unya usab ang inspeksyon nga gihimo sa Lapu-Lapu City Police sa mga sudlunong bahin sa Barangay Babag, diin posibleng may mga ginagmayng pahimuan og pabuto. Matod sa Lapu-Lapu City Police, karong tuiga, usa lang ka manufacturer sa Lapu-Lapu City ang lisensyado. Discreetly gi-check na to tong mga area nga possible katong nga sa una nga nanay record na mamuhatay na sila na wala na gi-authorize manay pirmi na to gi-inspection kay mo lagi na atong gilikayan tong mga aksidente. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.